Hey guys! Welcome and welcome back to my channel. So kung bago pa ka sa akong channel, please click the subscribe button below. Ano na video? Mag-sit up ta og affordable lang na home studio. Yes, home studio. Kana bitong mag-record ka sa imong kaugalingon nga song cover, sa imong kaugalingon style, imong kaugalingon nga version, karon ka na tong isgutan. So ang muna na itong kinahanglan is microphone, and then syempre microphone stand. Ikatulo, pop shield or pop filter. And then ang ikaapat, maggamit ta og V8 sound card. Yes, V8 sound card. Mao ni siya. Before na to i-open na itong mga kinahanglan, mag-intro sa ta. Is to microphone. Muna yung pinaka-importante. Siyempre, mag-cover tayo gusto kong kinahanglan yung microphone. So, muna yung microphone na condenser microphone. BM800. Okay, so itong i-aprihan. So, again, manual. Mic holder. Phone cap. Then the mic RCA cable. So, ang last is ang mic. Muna yung mic BM800. Ang color niya gold. Murag kurik, siguro mga 1 karat siguro. And then, microphone stand. Ano yung microphone stand? Okay. Tapos, ano yan? Clips microphone stand. So, ini yung microphone stand is, ikita natin siya sa table. Saan ko mag-grip? So, tawag natin grip. Okay, tawag na natin tayo. Make sure na ito nga nalak kay basin mag-cover ito kanta yung kagtag-katagak ng microphone. Okay, so nalak na ito. Ito itong hatong is tapos yung tao sa table. Then lock na ito sa table. Next, ang top shield. Mao ni ang naong formas top shield. Hello, mic tao ko yaman. Ang last is ang V8. Yay! Mao ni ang last. So, may akong gamiton niya, ini-record na to. Okay? Ako kasi yung V8 tool sa box is na yung cord. Tulo ka cord ay, mapil tool sa box. And then, syempre ang manual. Okay, na volume, na echo, na basta daghan pa mga option diri. So ito yung disenyo niya para makabalo ka og sa magamit ang tanan. Okay. Na-open na to ang tanan, so mag-set up na ta. Tara. Tcharan! So karon na-set up naman na to. Buhat na ito is ang pag-plug na lang sa mga wirings. Gikan sa mic, kaingon sa V8.
o gikan pud sa cellphone nga gamiton nato pag-record o gikan pud sa cellphone or any instrument na gamiton nato as accompanying instrument. Okay? So mao ni ang iyang volume, nadiri ang echo, treble, bass, record, music and monitor. Syempre nadiri sa ang power. Diri na to ipang plug in tanan natong mga wirings. Okay? So nadiri ang dynamic mic. Ang i-plug nato diri is atong mic, katong mga common nga mic nga ginagamit nato dito sa video okay. So diri nato siya kung katong gamiton nga mic, diri mo siya plug. Okay? Nadiri ang condenser mic. Since ang atong gigamit karon is ang BM800 na condenser mic, ang kining end niya is diri pud siya sa condenser mic. So diri nato siya plug. Okay na? Next is ang Live 1. Live 1, hindi na i-plug ang device o ang cellphone na gigamit nato sa pag-record. Okay? So naka-USB type siya. Dili lang. Okay, plug na. So kikas naman na kini dito sa device gigamit nimo pag-record. Example, kini device, so kini mo dili na butang sa iyang headset. Okay, pag naka-plug na, dili punta sa accompanying instrument. Dili. Kini accompanying instrument. Naka-USB type ra siya, i-plug niya pa na diri. Kini nga company instrument, for example, mag-cover ka og song, no? So, diri nimo i-plug ang device kung asa gikan ang music. For example, -1. So, diri plug siya sa company instrument. At the same time, ang tumoy niya, dito nimo i-plug sa, for example, dito ka kuha sa cellphone o music or -1 music. So, dito nimo i-plug sa cellphone. Okay? Kung magamit ka og headset o headphone, diri lang nimo i-plug na diri na butang level, so diri siya masagdan. Para magamit ka ni para madungog sad nimo ang imong tingog sa imong pag-record. Okay? So, kini pang isa, diri kini bitong dynamic mic, for example, mag-cover ka og song tapos guitar ka, acoustic cover ka. So kining saksakanan diri sa microphone, pwede nimo diri saksak, diri nimo isaksak ang imong guitar. So ang pikas tumoy nasa guitar, ang pikas pud tumoy sa wire is na diri. Okay guys, karon na setup is kini lang ato ang kinahanglan. Okay? So live 1, accompany instrument, headset o ang iyang condenser mic. Okay? So karon mag-sound check na ta. Ready pa ka? Kung ready na ka, ready po. Sound check, sound check. Hello mic test 1 2 3. So guys, mo tong quality sa tong tingog pag naka-off pa si video. Naka-off pa siya. So karon ato na siya i-on. Hello, sound check 1 2 3. Diri, pwede to i-adjust ang iyang echo. Echo sa mic. Diri. Hello, mic test 1 2 3 1. 1 2 3. Mic test, sound check, sound check. So i-adjust mo diri ang echo. And then volume 1 2 3 1. Ang control sa to ang pag-record guys is nalagay diri sa video. Okay? Nadiri ang treble, nadiri ang volume sa monitor. Actually guys, lagyan og mabuhat sa video. For example, nasa voice changer. For example, ini. Hello guys, 1 2 3. Di ba? Change na siya. Kinig isa. Hello, Mike. So, lagyan ng mabuhat sa bini. Okay, so hindi ko siya gamitin mag-live streaming. Hello, kuning microphone. So, daghan ang mabuhat ng bini. Pusil po rin. So, sige, igatawag pa lang ilangay pa. Sumta na nato ang pag-sample ka. Bubo lang, pag-sample ka. Ikaw ang laging hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Diba? So, kato lang. Sabi ko lang. So, namoy gitar, mag-gitar mo. Kato lang ha. Saksak niyo diri sa klad. Kining sa kanan sa dynamic mic. Kung mag-acoustic guitar nyo gamiton, lago nyo diri. Tapos, pwede na. Pwede na kayo. So, nag-guitar ka, nagkanta. I hope guys nga nag-enjoy ka ng video. The same time na po kayo nakakita ng video. Kung I hope na i-subscribe niyo po ang channel. Okay guys, daghang salamat. God bless and babu!